sulod sa imong lawas. Ang di man ko makatulog na ako'y makita mga anino. Uy, kinsa nang naghilak? Bisaya Horror Stories. Storya sa aswang nga si Maria Labitaw. Ang aswang, usa sa pinakadako o labing kahadukan ng mga nilalang sa Pilipinas, labi na diri sa Kabisayan ug Mindanao. Apan, ang pamutana mao. Asa bagyod gikan ang storya or history sa aswang. Ug nganong hantud karon, ang katawhan nagatuog gyapon sa ilang pagkamatinuoron. Kini karon ang atong pagsusihon. So, sa sugdanan, ang sugilanon sa aswang nagsugod pa sa karaang panahon. Sa mga karaang katigulangan, adunay pagtuo na ang aswang dili lang mga dili parehas kanato nga nilalang, apan usa ka tawhanong kalag na nanganduy og gahom. Mga nilalang nga nanganduy og immortality, kanang dili mamatay. Ang ilang kahadlukan nagsugod sa masugilanon sa mga karaang dato or babaylan, dato kanang parehas nila lapu-lapu. Kana dihapalan nagsugod kini mga storyaha na giingon na nakabaton og mga gahom pinaagi sa paghalad sa ilang mga kalag ngadto sa mga kanitnitan. Ilang ihatag ang ilang kalag para lang sa gahom na dili sila basta-basta mamatay diri na kalibutan. Gikan sa masugilanon sa ato mga katigulangan, daghan gyud ning mga bersyon sa sugilanon sa aswang. Pero kini atong pagka-istoryahan karon kay ang sugilanon sa usa ka babae na aswang na adunay katakos na magpuli sa iyang porma o magpahimuot sa ilang kaugalingon sa layo sa adlaw. So, kuyaw ni nga klaseng aswang no kay mausab-usab ang iyang itsura. Pwede niyang sundo ng itsuras sa imong igsoon or bisag kinsa. Ang pinakakasagaran nga sugilanon mao nga sila masulod sa panimalay ug mukaon sa mga kalag sa mga bata o kaha sa mga masakiton nga mga tao. Apan dili lang sa pangilad o pagluwas kunuhay, kay babaylan man pud ni sila na kanang kabalog witchcraft. Sa kinabuhi ang ilang tumong, ang tinuod na aswang matinguha sa dili matawag na gahom. Ang tinuod na storya ni Maria Labitaw sa tunga-tungang bahin sa ika-19 na siglo, mga 1900s no, na mga tuwig, adunay usa ka kasinatian na nagtuman sa kalibutan sa Kabisayan. Ang sugilanon ni Maria Labitaw, usa ka babae giingon na usa ka aswang na naglanyaw sa mga baryo sa probinsya. Si Maria, usa ka inusara ng babae na nagpuyo sa asubangan sa kabukiran, nagpadayag sa kahadlok sa mga residente sa iyang lugar. Kiingon na si Maria adunay kahibalo sa medisina o babaylanon. Apan sa dihang nadumog sa mga katawhan na siya adunay kabalayan na dili makita sa mga mata sa ordinaryong tao. Ang mga panagpas, biuswag. Ang iyang pagkamatinuoron, ingon usa ka aswang, mapamatudan. Dihang daghang mga bata sa baryo
namatay sa dilim sabtan nga mga harlason. Ang mga lawas sa mga bata giingon na nakuha ang ilang mga dughan. Ug dunay mga tinuod na saksi na nakita kaniya sa gabi na naglakaw sa mga tup sa mga balay. Atong paghisgutan ang kultura o panahon na nagpadayon. Ang sugilanon ni Maria Labitaw usa lamang kaabahin sa tagan mga sugilanon nga nagpadayon sa ato mga kultura. Hantod karon ang kahadlok sa aswang nagpabilin dili lang tumod sa mga sugilanon apan tumod usab sa pagka-ana ta ilang mga sugilanon sa atong mga kalag. Ang kahadlok sa aswang nagdala og mga butang nga diha sa ngitngit sa bahin sa atong kultura. Ang mga pangandoy, ang kahadlok o ang katingala sa mga butang nga dili nato masabtan. Sa mga baryo, sa mga kabukiran, bisag sa atong modernong panahon karon, nagpadayon ang pagtuo sa aswang. Adunay mga balay nga adunay mga crucifix o ahos. Nagpaabot nga dili muagi ang mga dili tawhanom nilalang. Ug ang mga katawhan bisan sa kalipay o kasakit nagpabilin na magamping ug magbantay. Karon atong pagisgutan ang paglakaw sa pagtuo o pagkamatinuoron. Kining mga sugilanon naghatag og mas halawom na pagsabot sa atong kaugalingon o sa atong kultura. Ang aswang sama ni Maria Labitaw dili lamang mga nilalang sa kasaysayan or history apan usa ka simbolo sa mga pagtuo o kahadlok nara magpadayon sa pagtulid sa atong mga kinabuhi, no? Sa matag gabi na adunay kahadlukan atong hinungtuan na ang sugilanon sa aswang dili lamang mahitumod sa pagkapanganod sa nitnit apan sa mga kahayag na nagpadayon bisan sa kasakit o kalisod. Pinagi sa pagtuo sa mga karaang sugilanon, kita mapalambo sa atong kaugalingon na pagsabot o pag-ampo alang sa mas maayo na kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o ayaw kalimot sa pagsuporta sa atong channel, sa pag-like o pag-subscribe para sa sunod natong horror stories ma-notify mo. Palihog na lang pod o comment kung naaman mo mga request na story para atong ugayon sa atong mga storya sa katingulangan o atong mahimuan para sa sunod na na mga content sa atong channel. O hinaot nga ang inyong gabi magmalinawon bisan pa sa mga kahadukan na maghatag na nato og katingala. Bisaya Horror Stories.